kaon da dong. Gutom na kay ko dong. Lah, tay, isa na lang manan tay. Lah, mga na lang ni tay oh. Mat kay dong. Pagkabuluan di mo kasing-kasing dong. Salamat ka dong. Tungod na dong na akong ihatag mo dong. Ay ara tay, gamay ra kay to. Gamay ra kay to. Okay ra to. Ay dili dong. Maayo man ka nga tao. Kung unsa imong iwis, matuman. Ipiyong lang ang imong mata. Mao ba tay? Salamat kayo. Sige, ayo-ayo tay. Lah, nawala ra kalit. Nawala gulang. Lah, tinuod pa ka to yung istorya no nga. Mupiyong ra ko tinuod na kong wish. Ako konsulayan no? Sige, mag-wish ko. Ganahan ko estrada nga itong nga pick up. Lah, tinuod ka ni. Lah, sakyanan. Lah, kan. Duta ni. Lah. Dong. Oh, dinuli dong. Lah. Lah. Isa tigulangan dong. Amo, isa tigulangan to nga. Nawala rag kalit sa. Natag ra man kupitat, ibihaan mo kung sakyanan. Ay sa ako padarong ni pre. Basi niya yung dong. Lah. Atay po, tinuod. Wanda. Lah, tinuod. Wanda, oh. Pagkara ko dito. Teka na. Atay, pre. Tinuod. Wow. Allah! Tungod sa pita, nakasakyanan siya estrada. Akong ato si Butoy. Toy! Pare mo na to, nansam ka? Anong pre ba? Niyatag ragpita sa gulang. Niyatag estrada nga pick up sakyanan. Na! May tiyada kayo bago kayo pre. Ah, bot sa pita ra maguna atong commercial good. Nga. Itagaan siya pita tapos giputol. Damgor man mo na. Pre, Na! Tinuod galit ah! atot pa may mo. Tinuod lagi! Ah, ato dudong! Tala! Damgor Tala! tala mo ah. Tala lagi ito! Ato dudong! Tala! Ano ba? Tala lagi! Ato! Tala! Amo na Lagi! pre. Lagi! Ato! Ay, kukulit. Pre, baka sa Tala lagi! Hindi ko andara pre. Amo na pre. Ato! Kanmo pre. Mo na sa kinana! Ah, but na. Mo na sa kinana! Mo na pre. Oh! Gwapo kayo! Tinuod ka na pre. Na lagi! Tinuod lagi! Good! Gusto mo kini sa kirana No. pre. Yaw! Pre. Mo ni! Traka na pre. Prada pick up! Giwish na niya sa gulang! Ato tawag ko sa dong dong! Kuha ni pre. Ay, ato tawag! Dong! Wapo ken pre. Oh! Tawag dong! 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 Oh! Saman! Tinuod ni dong! Tinuod eh. Dong. Oh! Tinuod na! Isa mo to! Nagyatatag ni sa gulang ni mo dong! Niyatag ra ka og pita dong! No! Isa mo to! Tinuod eh dong. Uy! Sulege niyo dato pita gani! Kita mong tigulang dra, panghatag mong pita, pangaon mong pita, tagayan yung pita, di ba? Tagaan mong pick up. Tala pre, atong atagan pre. Oh, magpalit ang pita. Tala, kita, ato atagan tala. Ato midong dong, ato dito udong, ato sa midong. Sige, amping mo pre, sulayin ninyo. Meanwhile. Pre, diyan dapitas dudong gapungko. Tinuod na pre. Oh, Daghan kay pita di palit ra man pre. daggan kay pupo. Sila ka mas mo pre. Dapat ko juice. Diri gapungko si Dudong. Ha? Aga kaon ra siya pita dinay gulang ni Duol.
Ha? Sulay na to magpungko-pungko. Tadri dia ka pungko dia. Sige pre. Ipungko. Ato sulayan og nabay gulang mo duol ron. Dagan tayo pita oh. Pita pre. Kini pre. Napay Diyos. Bila ka bukod palit ni mo isa ka kilopet? Kapak ni oh. Pero dagan og sakyanan iatag na to. Ganahan ko auto nga pula pre. Ikaw unsay mo ganahan? Pula gyapon pre. Pula. Pula may sports pita. car. Oh. Sige, basig na aron na ay ulang ba. Unsa magkaon na tadaan pre? Dili, tato yatag tanan ayo. Kani kaya ron dagan og kapdudong uskabok pita. Uskabok kuan. Kani oh dagag pita. Dagan og sakyanan. Ano ka tadaan? Ayaw! Bahala ato sa kaguto hangulan nimo. Kita mo ko sa lida pre na kuan pre. Ay, basta tinuod lagi to dili to. Kani mas maini. Sige pre. Nato na to. Wala ko na to nimo. Sige. Agi ani pre. Tigulang ko pre. Gulang. Gulang nga gadala og kuan. Green nga sako ra kay Blow basa di ko ka kuan. Gulang. Ah, dapit mo nakitaan pre. Diri galakaw ana dia dudong diri gapungko. Dia maku dapita. Dia dudong gapungko ari. Ni agi ra ang gulang na ngayon ng pagkaon. 2 hours later. Gutom na lagi. Sikira naalagi rin mo abot pre. Ulaton rato naalagi ron makasakyanan lagi ta. Kumtuan na pre. Ay na. Tinuod lagi na. Gutom lagi ko pre. Ay ulaton antusan ka gutom. Kuan na kami pre. Ayaw! Ayaw! Ano man pre? Why na! Wa kay sakyanan ron. Antusay mo kagutom dia, bala gutom kayo. Antuso na nako pre. Antusan. Kami dai kaon pre, gutom na kay pre. Ay, dia antuso na to. Kaya po itong tugulang nga oy. Tunggulan nga lagi. Dugaya. A few moments later. Pre. Muna tigulang nga pre. Tawag ka pre. Murag. Siguro Pero wala, laik man to, pre. Di man to. Maba man to buhok. Nya laig sa ako gidala. Pero basig mag nagpailis ra pre ba kay nay magic. Buto mo lang daw pre. Sige ra pre. Atong tawgon basig mauna na. Masurahan Ato nga, hatagag. pre, oh. Ay dili lagi na basig nagpa asip na ng namasura ba. Nya kuan din na ning nadya ni magic. Muhatag na itong nagsakyanan. Sige, atong tawgon. Tay, alitay, gigutom ka tay, alitay. Nami pagkaon mo. Tawag mo ko nila. Alitay, nami pagkaon yata mo tay. Napipilihan na tay. Kaon alitay. Ikaw ang ginagawa pre oh. Kagpupunaw pre oh. Kadalam ka nagsundang. Alitay. May pita na ako alitay. Ayaw magyatay. Dara tay. Gutom na kayo tay. Gigutom ka tay. So dami dagang pita tayo. Ito, kan kita. Oh, Ayaw dapat tay. nagyatay. Ako aratay. Ay, imo ni tay. Imo ni. Kauntay. Tay. Imo ni tantay. Sige tay, kauntay. Oh, ti. Kaon. Kauntay. Imo ni tay. Gutom na mga tay. Imo ni dia tanong tayo. Dia tanong. Ayaw, pariya. Imo ni tanong tay. Akili pa na tay. Akala ka na tay tay. Oh. Sulod dia tay. Sulod yung sako tay. Napay Diyos ani Oh, tay. na tay. Giuwo ko tay. Giho ka tay. Ina ni tay. Ana. Napay biskut ani tayo. Ano niya? Oh, naijos. Nadia. Ana tayo. Imo na tanan tay. Ana, di ara sa na ibutan tay. Oh. Na imo na tanan tay. Salamat kayo mga apo sa inyong grasyang gihatag. Gamay ko mga kasing-kasing yung mga apo tungkol sa inyo na ako ihatag ninyo. Sa man tay. Wow, sakyanan na na. Wow, Unsa man tay? Mura magpubog na katalian. Sakyanan na. Amon. Unsa man tay? Tara akong ihatag ninyo. This word ay mo. So lagi pre. Ikaw makinig talaga pre. Muni mga giingon pre. Gitu bibut ingon pre. Ulada. Tarak raman ni pre. Liwat man atong gahatag ani pre. Hugok ignaon pre. Pre. Oh, ingon pa jud oh. Amo rin gahatag ko pre. Kapalit pa tag pita. Dako mahal gyud buo ko katagan tag. Isa to kaputo sa kumpita pre. Pula. Ako apon usa ka pak tapay jud. Ano na to balik pre? Tumjug kayo pre. Ano gihatag pre?
Bati pa yung kayo kumpa eh. Shoutout ko ni Hazel Rodriguez o ni Joker 5. Shoutout. Ug shoutout po ko ni Alinas Mariel Yanza og ni Rogen Anutado. Shout out sad ko ni Meridian 5 og ni Johnny Chan. Shout out. Og shoutout ko kay Honey Lit Baludbud og kay Junalyn Rivero. Shoutout. Okay, shout out po na ako si Michelin Bakara o si Lebet Galang. Shout out. Og mga to mga kabibo, sa gusto mo pa shoutout, first thing na comment sa among bagong video ang i-upload mo nga aming shoutout, at please don't forget to like, share, subscribe and click notification bell para ma-update mo kung naano po yung bagong video ang i-upload. Og mga to mga kabibo, nagkasalamat ulit sa tunumduan ng Taong Healthy Bibo! Nawala ra kalit. Ipiyong lang ang imong